Dong, katong hamti-damti sa tondawol ba? Dili to nahitabo. Day, yagikan mo chukos wall, day no. Hanapit mo chukos dito no. Laban house, dulong dyan, day. Nabanhaw sa dudong dyan, Jax? Laban house, Kamusta man day. natabo, day? Ang mahagbay ra, day. Mahagbay ra, nabanhaw. Kaya maabot ang balita mayo kaya hindi ka kag-north. Gibanhaw ka, guwapo isog ka. Gibanhaw ka, macho bibo ka. Uday, kung na-dragon sa Reyna ba, naman sa dinigdraguan ng Phoenix ang mga star? Phoenix, day? Phoenix Q, agad. Kinsa man, day? Isa-isa. Unya, nga nung mga maniya gigamit sa una pa. Di man Uday, di pa man siya kakontrol. Basig yan ang gireserba para sa mga White Walker ba? Di, day. Basig yan ang gireserba sa King's Landing, day. Ikaw. White Walker. King's Landing. White Walker. King's Landing lagi, day. White Walker. King's Landing lagi. Basta kung maglago si Sansa, hanaw lagi na silang tanan. White Walker. King's Landing. Okay ra. Patay ra gyapon tanan. Cheers! Sa Phoenix, si Sansa. Cheers. Ginsa to ni day, Kanang si ano ba, si Dudong Janjan o si Reyna, Oh, murag-murag gago, yun na sila no? Mo ba, Day? Oo. ano naman? Ano kabantay? Pero sila na ay Red Witch pareho. Bitaw sa. Unsa naman ni kanang biyaan na natutupito ko Ginoo ani day? Huwag nga na, Day, kay niub ang kagabion na ni. Bitaw. Puno sa kakuyaw. Bitaw abandonar ra ta ni day. Bandar na lang tayo. Sige go. Badunara. Cheers. Cheers sa suga. Nya, nakoy kanta para ano day? Lamdag ka o Ginoo sa nilaktan ko. In English lang, Day. In English ta day? Okay? In English? Sabi na. You are my life, you're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. Day, boba ka day nga katong una pa niabot atong Reyna day kinako nasagap nga balita day. Iya kuno gisunog ang tibok bais do truck day. Mo ba, Day? Oo, ang mga sulo dito kay nagtipok na tong mga kal o mga katong mga byuda sa mga kalas mga kal sa una no. Nya barog siya dito. Nya nay sulo, yang sulo kay yarang yana ay. Ya pag humanto din ana di siya. Luhod tanan, oy. Wala, ito na. Luhod tanan. Ikaw ba naman makitag tutoy? Nakoy pangutan na ba? Unsa man, Day? Katong gi-atake sa mga masters ang Mirinda. Asan mo ito? Ikaw. Ay, Day, naglaog ko sa Dragon, Day. Askang buwangan eh. Minkarit na bitaw na silang dagan padung na ako, Day. Silang duha. Sister, ay naging ko, uy, Ginoo, kaluwi, kataong ko. Hindi, Day, pagkabot sa mga ikaupat nga kaluwi, Day, labay naman, Day, sila. Mo, Day, Day, gitawag, Day, sila ni Dragon. Ako sa Drogon, si Drogon. Drogon, Day, gitawag sa Drogon. Ano gusto ko na ito? Kayo ano ka lupad-lupad na sila na? Day, nadyo ko'y nasagap nga balita day in town. Ang akong amigo nga si Hudor day, wala jud day. Ikaw sa White Walker day, pagkatong igupot sila. Nya, Day. Isa na yung last word ni mo, Day. Ang katulas na musturya day kay kuan gang. Ang ingon ako kay kanang Hudor. Ay, di. Sayop. Ang ingon ako kay Hudor po. Hudor. Hudor. Day. Ito lagi ko, Day. Nagini ka gusto si Brian. Ni Jaime, Day. Hodor. Hodor. Di. Hodor. Ramsey Bolton. Nagisang ka ni Dodong Jan. Kay nanguha. O
Balaing di iya. Gibirahan, gibirahan, iyang naong guba. Sa iro siya gisuwa, maunay ginugaba, manginom na tagtuba. Dun dun toga dun dun. Didi gang, didi pa uyang gingon last na ko gang. Bibritim na ni. Ang last niya gingon na kay Hodor. Hodor. Odo. Ano to? Hodor. Hodor. Moto. Moto yung gingon na po. Cheers na Hodor. For Hodor. Hodor. Gingon pa to siya na sound na sahay. Pero wad ko kasabot siya gingon. Dun dun taga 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 Day, arang tugnawan na lang Juderis Winterfell. Day, ang mga dotraki day kailangan magdagtig tulo ka jacket. Dili lang tulo ka jacket, tulo ka socks, tulo ka scarves. Sige nag-snow dahil abot na jud si winter. dun dun taga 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 dun. Kinsam di taga nandan ba?